Baby loves, baby loves, baby loves. I love you, I love you. Baby loves, baby loves, baby loves. I love you. Ah! Agay! Ting aling aling aling, ting aling aling aling. Ih! Lipaya gyud nako rong adlaw oy, kay naa na po ko ihatag ni Bibi Labs. Mamon nga pinaliki. Tapos duha ka rose. For sure malipay si Bibi Labs ani. Asa ka si Bibi Labs karon, no? Mag-celebrate baya mi karon kay first monthsary namo karon. Excited na jud kay ko kay maghinungitay may aning mamon nga pinaliki. Bibi Labs, Bibi Labs, Bibi Labs. I love you, I love you. Bibi Labs, Bibi Labs, Bibi Labs. I love you. Ah! Agay! Akong mama nalagbat! Why? Hugaw na inoon kayo akong mamon! Ihatag babayan ako ni Baby Labs! Pero sige ra, wala pa may 5 minutes, wala pa kapilit ang germs! Wala pa po eroplano ni Ngagi! Hugaw na inoon kayo! Naa na hinuoy laway. Ma-in love na gyud samot si Bibi Love sa ako ah. May gani wala pa eroplano ning agi. Kay og naa na, madaghan jud ning germs. Ihatag na nako ni Bibi Labs kay basig mahulog na pud usab. Hala, akong rose. May gani nakit-an nako. Makwits unta ni. Ah, sige, sige, pus. Sige, sige. Hala, tuara si Bibi Labs! Daan ko palagi, diri na siya magdula og ML. Nakalimot na siya ba nga mansari na mo karon. Pero dili pa manggud mi uyab. Pero mansari na mo karon kay isa ka bulan naman ko nang uyab sa iya ha. Bidaw bi, i-surprise na nako si Bibi Labs. Bulaga! Hi, Bibi Labs! Good morning! Naa na pud ka dire? Nagpalayo na kani ko, naabot na pud ka. Ana man ang mahigugma, Bibi Labs, sundan ka bisag asa. Gugma nang naong nimo. Wala ka gikapoy. Ako raw gikapoy nimo. Huy, Bibi Labs! Wala man ko gikapoy! Mawala hinuon akong kakapoy ug makakita ko sa imuha! Oo, kay nabuang naman ka. Nabuang sa imuha! Huy, Bibi Labs! Nakalimot ka karon April 20! First month sa Renato! Ay, wala po ko kahinomdom nga naguyab ta. Bibi Labs, uy! Dili ganita uyab, pero isa ka bulan ako nang uyab sa imuha. Mao nang first month sa Renato karon. Kaya iya ra nang naong nimo, pwede din na. Bibi Labs, uy! Mao na mo gyud uso karon. Dili pa ta uyab, pero sa akong imagination, uyab na ta. Oh, Bibi Labs, mamon nga pinaliki. Happy first monthsary! Hoy, gikawat na pud nimo na no. Dili, Bibi Labs, uy! Sulod sa isa ka bulan, nagtigom ko para makapalit ko ani. Brato raman eh, pag 15. Hoy, ikaw ang katanong, mura na jud kang nabuang ba? Dugay raman ko nabuang, Bibi Labs. Nabuang sa imuha ba? Oh, blow the candle na. Happy Mansari, Bibi Labs! Happy Mansari, Bibi Labs! Sige na, Bibi Labs! I-blow na! Blow nang naong nimo, ambe para gud na. Dito ka muhunong ha. Oh, lamlama na. Unya, lami. Mubalik pa ka? Ngano na ka, Bibi Labs? Mangutana pa ka ngano? Di ko ganahan nimo. Ikaw ha, last na lang ka. Musunod pa kay ka sa kuha, bantay lang ka. Gibuhat naman ang tanan ko ang tanan! Pero nganong dili jud ko niya magustuhan! Pastilaning.